about kining abortion. Kung solusyon ba na sa atong problema, kung mubuntis ta, kung mubaday atong dangpan. So, normal Ate Jane, siguro sa feeling sa usa ka inahan, no? Ginikanan, nga dili gyud malipay kung labi na sa sitwasyon sa atong letter sender karon nga gipa-eskwela pa na murag kanang gilauman gyud nga mahuman ka sa pagtuon, and then na ay murag unsa man ni Ate Jane, trials lang ni siyang life or mga gisudlan nga problema nga kabalo na gyud kung unsay mahitabo nga sa mga gibuhat apan wala kanina andaman. So natural sa ginikanan nga na ay shock of disappointment. Yes, so munang ang ginikanan manggod naghuna-huna sa kaugmaon sa mga anak. So niabot ni nga mga panghitabo. So natural, dili gyud mo murag walay ginikanan mo katawa Walay Ate malipay. Jane. No, walay malipay. Okay lang siguro kay challenges kayo ni no nga panghitabo. Labi na kuan pa estudyante pa. So Ate Jane, sa imong huna-huna karon medyo atong tuki no kung mubuntis ta o solusyon ba nga imong ipalaglag ang naa sa imong sabakan nga bata or unsay imong angay buhaton kung naa na nga mga problema. Okay, so thank you for that wonderful question. Pinapageant. murag question sa pageant. Medyo kuan na lang na ako at will no kaya dili man ako mai-deny medyo nag-aagita medyo gyud na nag-aagitag ingani nga mga kasinatian. So mao lagi na kung kung madumduman gyud sa mga anak no, di man siguro gyud nimo mailimod kay wala gyud ginikanan pud siguro nga kanang dili magyaw-yaw pag abot sa kanang mga ingani nga mga hisgutanan nga kanang giayo mo pagdala, giayo mo pagpadako unya makadungog na lang si kuan didto mao ni mao lagi na kay di ba kasagaran nga reaction sa mga ginikan mao lagi na kay matinumanon og gusto unya ay mga kuan dili gid baglikay ngunong tuyuan mga something mga blah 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 blah. Kasagaran sa mga bata magreklamo da mura pag wala nag-agi da mura pag wala ning bati murag mga nega ang mga reaction murag something nga sa side sa mga bata murag para sa ilaha isamok yaw-yaw nga kinahanglan magyaw-yaw pero maon na ang kinahanglan pod nga ingon pahinuktukan sa mga anak ngano ang mga ginikanan auto-react man gyud basta ing anak nga mga hisgutanan. It's because ang pinakatubag ana kasayod sila mismo sa kung unsa kapait kung unsa kalisod ang agihan sa kana nga mga bataa nga nakaabot sa ingana nga sitwasyon tungod kay nagtuman sa ilang mga kaugalingon nga mga gusto or tungod kay nagpasulabi or nagpalabon sa gitawag og heaven kumpara sa pagkahimo nga responsable dili man niingon nga pagka makahuman ka or musunod ka sa kagustuhan sa imong ginikan automatic responsible ka pero lahi gyud ang experience nga kanang sundon nimo ang mga maayo nga tambag sa imuha ang mga ingon pa mga pagpahinumdom o kana ganing hangyo sa mga ginikanan nga kung naay problema or kung naay gusto i-open up labi na Ate Will sa mga ginikanan nga maayo pod mo handle og mga anak ni ba kanang mga ginikanan Ate nga Jean. mga ginikanan nga dili ka mataha mo open up or mo share kung unsay imong gibati tungod kay dili ka ingon kulbaan dili ka ingon kabado nga pag mo makahisgot ra ba ko sa ila kay yaw-yaw dayon or unsa dayon hunahon or something magwali magmisa na po di ba. Yes, isa po na ko na to nga mga anak no murag ka nang hesitant ka mo open sa imong mga problema sa imong ginikanan kung ang reaksyon sa imong kanang negatibo. Yes, medyo harsh para sa imuha nga. Nganong ingana man sila imbis kay sila akong sandiganan, sila akong duolanan kay sila gud ang akong ginikanan asa man da ay kumuduol, di ba? Maunay usapod nga mga rason why ang mga anak magtago-tago. Pero sa part sa mga anak nga maayo ang pagdala sa inyo sa inyong mga ginikanan. So kana gyud ang kinahanglan ninyo nga huna-hunaon sa pagkakaron. Tinuod parte sa pagkadalaga og pagkaulitaw kanang ingana nga
mubati ka o kakuryoso or kanang sobraan nga gugma tungod kay wala palagi experience. So mingon ta nga kung unsay gibati nimo karon sa hangtod-hangtod na mga unsay matawag na mga assumption nga di ka kagarantiya if mo last long ba. That's why naa ang ginikanan para mugiya sa atoa. So sa mga ing-ani nga nagdagdol ingon palagi nga kanang kana sana man siya na at will ka ganina no kamao naman unta kung unsay samputanan pero nagpasulabi mo na bitaw mga linya sa mga ginikanan kung dili kaya nga barugan kung dili di ay kaya nga panubagan dili unta sudlan pero mao lagi nay disadvantage karon kay tungod sa ingon pa na ay mga katungod kanang mga ingana nga mga pananaw medyo makalimtan or ibaliwala na lang ang mga tambag or mga pagtulunan. Sa imong kahimpang karon ingon pa nimo naka-take naka og tambal nga gi-expect nimo nga mawala to pero para sa ako Ate Will against gyud ko kanang mga ingana nga kuano ang bata gyud kung buot nimo hunahunaon wala na siya'y kalabtanan wala na siya'y ingon pa wala na siya contribution sa inyong mga desisyon sa kinabuhi. Nabuo siya tungod sa inyong mga lihok, tungod sa inyong mga desisyon. Dili unta angay ang bata ang ingon pa mag-antos. Nga ay mga ingana, oo na ay mga lugar na ay mga instances nga open ng ingana abortion nga naapay gitawag nila nga unsa na tawag basta mga abortion kuhaon tungod na kay may mga rason risky or delikado pod ang inahan kung magpadayon pagbuntis o di ba dili plastar ang kahimtang or ang ingon pa gitubuan sa bata mao nay mga reasons pero dili tungod kay dili mo responsable so sa ako ra sigurong ikakuano sa mga naminaw karon labi na sa mga batan-on na amang gyoy instances nga dili gyud ingon dili gyud kaya nga malikayan or dili kaya nga mapugngan kung ingon pa gusto gyud or kanang unsa pay tawag sa may maayo nga termino kung kanang curious naagyud mo sa mo ko ang gyud Ate Jean oo curiosity or unsa ba na experience gusto gyud ninyo nga maka-experience or kung naagyud sa kainit ingon pa labi na sa naanay mga kaagi po din kung gusto man galing ninyo hopefully mahimo mong responsable sa paggamit og mga prevention. Yes, prevention. Medyo mag-alanganin ko pag kuan og term kay basin tag mapaula ni. Magkuan mo mahimo mong responsable sa paggamit og mga preventions para walay ingon pa basulan or walay kinabuhi nga masakripisyo pag abot sa panahon. And sa mga naanay ingana no, dili man good siya ingon. Oo, medyo kuan siya kanang sa uban labi na sa mga bata pagyud Ate Will no medyo challenging or medyo murag part sa kanang pag-learn nila og mga ingon pa gamit-gamit anang mga tricks pero hopefully dili ninyo ingon pa buhaton ng mga inganay nga na para ra hinangon nga kalingawan or unsa na ikapanghambog nga daghan kay na collection nga mga ingana no? Inana din Ate Jean. Yes, Ate Will, dili lang siguro ikalain no, pero mostly sa akong makuanan sa mga lalaki na ako'y makuan ma-encounter nga mag-open up sa mga babae nga side pero mostly sa mga lalaki pride nila nga naa sila'y lain-lain nga mga kasinatian sa ingana nga mga butang unya mao lagi na pag abot sa panahon nga magbunga nganong ang bata ang pakasaypon so sa imong kahimtang karon ang imong gikahadlokan is basin ka og mapatay sa imong amahan dili gyud nimo malikayan nga mahimo nga medyo bugat ang mga reaction sa mga ginikanan labi na og sayod ka kung ang imong ginikanan medyo may pagka physical or unsa na nga classes nga magpa-implement or magpakuan og disiplina sa imuha pero mao na ang angay nimo karon nga huna-hunaon nga
ikaw man ang nakabuhat og sayop, imo mang desisyon ning tugot ka nga nagsabot mo nga mag-ingana mo. So para sa ako, barugi or ato ba nga kung unsa man galing ang consequences. Part na bunga na sa kanang inyong desisyon, and ang consequence is lain pa gyud to, ang mamahimo nga reaction. O para sa para sa ako, Ate Will, medyo nalipay ko nalipay ko sa sa doktor nga wala sila gitolerate nga Yes. no, kay tinuod man gyud dili sa unya, if mahibal-an to, posible pa nga kamo ang makadaot sa Sa iyang reputasyon. presensya. Oo, reputasyon sa mga daghan doktor. kayong kaso Ate Jean nga makuhaan, no? Tungod kay gikaluoy mo, Makasuan. siya ang nadaot sa ngadto-ngadto, di ba? Siguro sa pagkakaroon na naghari sa imo ang kahadlok, pero para sa ako ipanata na ipanalangin, ipangayo og kapasayloan ang imo mga nabuhat nga kanang bisan ra gani, Ati Will, pag huna-huna og dautan, sala Yes, naman gani, oo, di ba? dako na ng sala. Og i-ready anama pag-educate imong kaugalingon sa kung unsa ang imong atubangon nga responsibilidad. Tinuod nga pagkaistorya, ginikanan masuko gyud na ma-disappoint, mohilak nga maabot pa sa punto makonsensya ka, usahay makahuna-huna pa ka nga di na ka magpakita, or di ba ka i-end ang life. Pero ingana gyud parte gyud sa kinabuhi nga naay mga butang nga mas matun-an nato pinaagi sa mga sakit og pait nga mga sitwasyon. Pero kinahanglan mahimo tang isog sa pag-atubang og mobarog sa kung unsa man galing ang atong ingon pa atubangon na nga mga responsibilidad. So maura do kung ikakuha natin, Will, medyo nag-flashback ang akong kaagi. Yes, salamat Ate Jen. So nakoy ikadugang, no, kang Ma'am Chinchin nga normal na imong gibati karon nga naa kay kahadlok. Og di nato kalikayan nga makahuna-huna kag dautan, pero ayaw pagbuhata ang naa sa imong huna-huna karon nga nang kahuna-huna siya, Ate Jen, nga magpaligis na lang. So dili na maayo. No, huna-hunaon nimo nga kita ang tao lagi moingon nga nabitaw mga words sa atong madunggan nga masayop gani ang kabaw daw nga upat tiil. Yes. O labi na ikaw tao. So hatagi og margin ang imong kaugalingon karon nga dili ka makabuhat. Normal ang ginikanan na gi-reaction, no mo na ma-shock man gyud ang ginikanan. Kay murag ma-disappointment sila, Ate Jean, sa ilang mga giilahang mga gihuna-huna para sa imong future nga Mga pangandoy. yes, taas kayo lang expectation nga mamahimo kang professional o mamahimo kang kanang panigingnan sa uban nga naning kamot ka kay aron makahuman dito nag-eskwela ka apan karon sa mga mga panghitabo nga naanana sa imong gihambin karon apan hinuon na nga pwede man niya, Ate Jean, nga ipasalig niya si ang ginikanan mo uli siya bahalag mapasakitan kay dagan akong naibawaan an, Ate Jean nga pasakitan gyud sa ginikanan, no, labi na ning atong kanang mga amahan nga di ka hold or mga igsoon gani mo apil pa nga patilawon kag sakit kay aron daw ma-remind, no, ma-remind ka sa imong nabuhat nga sala. So insakto sab siguro, pero kanang mga inana murag bawal naman na karon. So ayaw kahadlok pagpakigatubang sa imong ginikanan. Sulti sa tinuod. O katong imo pong si G, wa pog maluoy sab ka kay inana murag kuan, Ate Jean, pareha pod kanang sila kahimtang, no, mga estudyante pa, and then ang nakakuan kay working student ratong isa. So nisabot ka. So inana nga dili gyud mga ka-feelings, no, sa tanang nagapamati karon nga labi na ning mga estudyante pa nga dili solusyon nga kung magbuntis ka imong ipa-abort. Kundi dili atuba nga ang problema himo nga kanang himo nimo to nga leksyon sa imong kinabuhi nganong niabot ka ana. Kay tungod kay inyong gibuhat nga di pa mo dapat unta mo apil-apil anak nga mga butanga kay dili pa mo ready.
So mo na kasagaran panghitabo karon nga ato makita Ate Jean murag elementary pa na anay nag no nanay ni buntis, nanay nanganak 9 years old pa. So tungod na sa mga atong kuano panghitabo sa atong society nga di kapungan ganing magtan-aw na aning mga sa ato social media. Impluwensya. Yes, influence. So mo na gayon nga i-guide ginato ang atong mga anak. So, Ma'am Chinchina ay tips sa ato, no, gikan sa atong mga expert on how to cope with an unwanted pregnancy. So, ma-charge na to na Ate Jean nga unwanted ang iyang kuan karon no, gibuntis kay dili pa man siya ready. So, number 1, find non-judgmental support. So, duol ka. Number 1, ang imong inahan mo raggo man siguro inahan Ate Jean tinuod magyaw-yaw na sila pero sa deep inside ana naluoy na sa imo ha. Yes. Yes, kanang murag ko lang ba murag ka nang unsay pay nga ana ani nga magpahungaw lang sila sa ilang kasuko nga na-disappoint sila sa imuhang gibuhat. Apan sa tinuoray naluoy na gyapon anak good ka, di ba? Masuko na pero murag tagsara may inahan nga dili makadawat Ate Jane. So number 2, accept that you are in shock. So shock sab ka sa imong kaugalingon nga nung nahitabo na mo nang Yes. makadecide na lang mo nga makadecide na lang ka kapag pa-abort. So pero dili maayo nga diyak, dili maayo nga pamaagi. So number 3, face your fear. So ato ba nga kuno ang imong mga kahadlok karon kung unsay buhaton nga mga o unsay madunghog nimo nga mga bad words sa imong ginikanan or pasakitan ka. So mo na giingon nga hilak mo na lang dawaton Ate Jean og mohilak no kay unsaon naa namang ikaw may sayop. So nasayop man gid ta, di ba? So dawaton nato na nga mga panghitabo. So number 4, allow yourself to be emotional. So i-express ang imong ano emotion kung nasakitan ka or unsa imong gibati karon dawata. Ayaw na pagpakiglalis pa Ate Jean na may uban nga anak nga bisan sayop na mo batal pa murag ka nang muro kuan pagyud mo ri batal pa mo sukol ba nga mo tubag-tubag pagyud sa ginikanan mo ni makahagit nga masuko noon og samot ang ginikanan. So number 5, visualize your option. So ipakita nimo no daghan pamaagi nga masulbad ay imong problema dili lang tong usa ka butang nga makahatag nimo makalunang og sala tong pagpapat abort sa imong gibuntis. So daghan pa maagi nga imong kaduulan ka pangayuan og tabang or pagkataw sa bata daghan kayong solusyon nga imong makita. Kung kuan lang ka isog lang Ate Jean no mo atubang sa pagsolbat sa mga problema or mga trial sa kinabuhi. So last huna-huna ang imong nahitabo karon dili na ingon nga forever ni mga problema kundi himuan ng kuano kanang murag ma-challenge ang iyang kaugalingon Ate Jean sa pagpaningkamot para sa imong anak o sa imong kaugmaon. Ayaw himuan nga hinungdan to nga dili ka makapadayon pa sa imong pagtuon o mahuman sa imong pagtuon. Kun dili himo nga inspirasyon ang nahitabo nimo karon nga mopadayon noon ka kay tungod kay nanak kay anak. Ayaw kuan Ate Jean bitaw ka nang mawala bitaw siya unsay nga ani ma-discourage. Oo, so ayaw na i-encourage ang imong kaugalingon nga mahuman hinuon ka sa imong pagtuon chin-chin. Ug karon mga ka-feeling sa ato na basahon ang atong napiling quotes for the day. Nga gikan sa Youth Dynamics Organization nga sinulat ni Wendell Berry. Nag-ingon, when we no longer know what to do, we have come to our real work, and when we no longer know which way to go, we have begun our real journey. So gamay nga ang pahalapad Ate Jane para sa atong quotes for the day. Yes, Ate Will, ma-agree gyud ko ana no kay ingon pa ang kamatuoran gyud. Ang tinuod gyud nga konsepto sa kinabuhi no is discoveries man, dili man ka nga mga plan mo kay kung maobserbaran nato na atay mga plano nga sometimes murag lisod man kabuoton. So kung kana bitong pagbati nga murag wala na ako kasayod kung unsa magi akong angay nga buhaton na dinha na makaingon ta nga
nagsugod na gyud ang tinuod nga mga buhatonon. Kana bang murag wala na script kanang impromptu nga kinahanglan nimo mag-brainstorming sa imong kaugalingon. Og pag-abot sa kuan sa kanang mga desisyon or unsay angay nimo nga buhaton, naa na gyud ka sa realidad sa kinabuhi nga kinahanglan naka-focus ka nga lig-on ka og tan-awon nimo ang mga butang-butang kanang dili na gani ka basta-basta na lang padalos-dalos sa desisyon kay kabalo na ka nga if ever nga maligas or masipyat ka sa imong desisyon, naagyoy imong paaboton nga mga circumstansya or mga resulta nga medyo lisod-lisod i-handle. Yes, kinahanglan mo stand out kita no kung unsay tinuod. So karon mga ka-feelings padayon ta sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sulat ni John 1:21 nag-ingon. Keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. So napahinomdom na usab kanato no ang balaang kasulatan nga bisan sa atong pagkam makasasala kun mobalik ta sa iyang tiilan ug mangayog pasaylo andam ang Dios modawat kanato. So sama kuno sa prodigal son, di ba? Example nga gipangita siya sa iyang amahan apan wala siya ipagbalik niya dako kaayo hinuon ang mga gi-welcome siya pag-ayo sa iyang amahan para hatagan og dakong kuano dakong bili sa iyang kinabuhi. Umo po ni ato mga ika-igsunan no nga kung kita mo balik sa tiilan sa Dios bisan pa sa atong pagkamakasasala ana asya andam mo dawat kanato. So mga ka-feelings, ug wala naman tay igong oras sa padayon sa atong programa ug sa atong panag-uban-uban hangtod na lang ubang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini sa ate well ug uban sa atong control nga sa Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.